Karena? Apa enggak? Maho guys. Sad morning gazud karong kuana guys buntaga. Kalit ka jo ang panghitabo guys. Kay gabi ini tawag na sa tijo nga nag-admit agamang pag-umangkan nga si Greg kay na ay difference sa ijang heart. So karong buntag pagbakod na nagkuan ko sang cellphone. Kita naman na nag-post na sa ating nga nalagay nga na pahuway na si Greg. Sus kinuarang karatan ha guys. Oy. Ngay nga to naman day kadyo kalala agkuan sa ijang heart. Condolence sa tibuok pamilya dahil ni Kuya, Reyes family. Condolence kanin John Tanante, Kuya. Amping mo diha sa Ohio, USA. Di amang kusladyo. Saan taman, gagaharajang mahimo dari is pag-ampo. Nga alalayan mo kanunay sa atong kahitasan. Kitang tanan guys, lumalabay ramadzata ni kalibutan na. Una laman sila, ang atong mga ubang minhals kinabuhi. Pohon, unayin nga, magkita-kita ramputa dito tanan sa tang padungan. Yes no. So kamote amping mo diha kanunay ti adyon taon mo pasagad sa inyong mga lawas. Labi nas kuya. Sa inyong tibok pamilya diha ti nga nas gawas. Amping mo kanunay diha ti. Kaya sa banta ninyo mag-ag sa miglubi. Itaw, uban may Papa Gabriel mag-agsa sila subi. Tus puti. Kay ako mo itig tapok. Panghuwa sa mga lasik ba lahamang agsahon ron amo pang ihapit si Kim sa eskwelahan school na gamang bading gamay tata na mahihapit si Kim sa eskwelahan guys na mular gumi atos puti diyan na sa eskwelahan las Kim asa isang ubanan taman ag isang teacher kay magitudtudon sa mangiduwa hadlek mga pakag sa ng udan ng ngilitan na rin lang eskwelahan. Kimi, hinay, Zayon. Pa kuno ilang teacher. Pagbehave mo ha, di magtudtud ha. Sa mga classmate ya. Mga schoolmate, mga classmate ni Kimi. Si Tali. Tubig ni Kimi, nakalimtan na. Kimi. Panumba, kalibi. Isa may nagsumbag ni Jayon. Ay, panumbag tibis. Insay nga, tibis? Dako man na si Sofian. Uy, ay, cute man si Jayon. Cute man si Jayon. Tanawa guys, cute man si Jayon. Sit down, Jayon. Ito lagi pag inunggoy. Strong. Strong ko na siya guys, strong. Amin ko na siyang ma'am. Bawal naming Yan na guys, lugi na mi. Whoops. Yan, sugod naglugi. Nah, ang panghakuton ng paluwa dari guys kay arong kuan. Kang na ay di ba kuan ring kamuting mother. Nangaluso naman yung ubang kamuting nanay. Maulian na si Jan noon. Maggama na lamang kong silhig ab. Maggama kong silhig. Di dito pamanoy daghan ng silhig dadto. Manghakot ko na rin mga paluwa guys. Panghakoton sa na rin paluwa ipadaplin. Mora yung trabaho dari tighakot sa paluwa. Azaw rin so apilan naguha ng paluwa. Arong wakoy daghang hakoton. Tigtapok ko guys, tigtapok. Tigtapok na rin mga kuan, lubi. Nay, daghang kahoy, nay. Ha? Butong? Loy? Kamawon mo ka. Sakura na yan, Loy. Ha? Kamisa. Paim na ko ba? Kamisa. Sakura. Uy, lami Hinam tanin so, hinam. Isa lagi. Tamisa. Tamisa ag kuan, sabaw. Tamisa ag sabaw. Matiloy. Nga na naman naka kinahanglan jud hait nga lagaraw kay arong kasara inig punggak. Ang lahit bakas ara guys no.
Manapok na ko sa lube. Sige. Loy-loy. Jang kuan, brother, nay. Ang kami mga alibugjaw rami dari. Bitaw guys, kami pud mo itig panghuas mga lasik. Kare kay buteng man ni, amo ni. Dari nang amo nang buteng. Buteng dah. Haman. Uy, ngap. Buskag magbang buteng. Kani? Bitaw. Kami mamauning pagkatanaman ni Jodo. Ano ba ka bang? Kamot kaya. Dikit para ba na? Sama kamu buteng ba? Harap ko mo isan. Dati ali dito ko na bumi. Bumi ang lagi ng buteng, akin mo. Dito na ra. Asa man kasi bus? Bus na pasak mo na. Ha? Bus mo na buteng mo. Direk buteng. Kanang. Ya. Buteng is real. Ang kabaga din sa but. Apa hait ni sundag? Lang kuwang naman lang nang. Yang ini good. Hala ka jud. Adto na pud ko dato manuli ron. Diyan ay daghang kwas mother. Sugnod. Nanay daghang sugnod si nanay dia. Bitaw ang giskatan kami. Ito si pun ko. Wala ba? Asang i-charge ito? Pandan. Wa pa pud. Dito na bat. Karon hato ipandan. Na mo na Spider-Man yung pilit. Diyan nagbutong kakao sa unahan. Ito na guys. Mau lagi. Uy, di ana ralami ah. Nganta kakao. Batak na loy-loy. Tara sila sa Papa Gabriel guys, naglugi na sila. Kaya bantay laman mo kanjang naman anak. Batay dong. Abi kung sila. Karen lubi lubi. Manghud ba na itong loy-loy? Abi kung si loy-loy. Di ara man si loy-loy. Saba ni si laylay man na ito. Bira. Na bira. Bira dong. Lugi na sila. Nga na maglugi guys. Yung kumanda na kabato na tayo babaw. Nga na maglugi guys na. Pinahalo na ba? Pinahalo na. Siya. Ano yung trabaho pa pag-Gabriel guys? Maglugi ay manina ah. Sa una so pa ko napas mo. Sa una so pas na pas mo inga na ijan trabaho paspas ka dyan amulugi ijar ganang tujek nagtujek ni sa inga tang gada dyan. Pas mo kay di na mo ka sila maglugi. Karon na ulian man. Dait mo. Bitaw. Loy-loy. Kain ko ikaw tuloy imong manday manghud. Kisinepag sa diha. Magsahay na sa Pag-Gabriel ron. Saka na mo. Kumbati. Dudong. Kanamdam ng bata Dudong ni no. Dudong. Lagi kanamdam ko jangan Dudong. Dudong. Alias Oscar. Kanamdam ko daning Dudong sa una guys. Ito pag among bahay, uban-uban na siya sa papa manertel. Kana sus ligas pakaabot sa turtle. Aron mao na sinalig boy ug panaka. Grabe dali ara jag panahon oy. Tudos ni Iza, tudos. Batak jud na. Tudos ni Iza guys na. Matak, manaka. Kumitiguan pa daw. Apa dah? Apa dah? Pati. Karong. Kumanang ko lugian. Kumanagatang pangagsa. Hoy dong, dari as dudong ni dak oy. Tiguang na diri ka to. Kaysa unas dudong ang gamada pa man iban-ibang ng huti. Karon manglugi naman. Ha? Lagi. Pero to patas ibabaw. Sige ga larong pang kuantas kaya 1 year old na siguro. Out duha di ay. Kani gamatoy pa. Lagas pa kaabot sa turtle. Parang turtle na. Kugihan ni mataan ni na. Dapat labaw pa rin kugihan. Kay mahudong no, ito kay muran no. Kay mo ka. Kumantan guys, agagmay ka sayang. Ini ba?
Dara guys, mana panood na si Jasapo. Ay. Diba yun? Na. Sana kasi ka pulard. Nagtag na mo na? Taghanag-ahoy sanay. Pero nami adjug saging. Oh, grabe. Guwang arang nakakasog bulig. Ano ba? Yes na na shot ra kuno ni saging nga dari. Grabe tong lingin nga. Nakuhas pag buldos na shot kuno dari naligid na swerte jud ka na shot si dari na. Aw, jambuang gihatag. Salamat ang saging guys kay na shot si Darhi. Mas buho. Kumbati dong, kay maglamaw ta dong. Padugang. Mayang nahunla. Basta mo ka, magkugi ka sa tagkuskos. Narita, kuskos ta guys. Kaya makakaon ta. Lamaw. Uli taon. Ay buwag. Buwag sila. Bata pa nga. Ano man bawas guys? Sige na, okay na. Sige, pira man. Tang kuan man nagbasoron. Oh, naging grasya sa primeros buwan. Nag-apaw-apaw ang grasya. Nagsugod sa October, magyo naman hanto na sa December. Hindi na maglaba at buno na ni. Di ba ka ni parat ba ning rebisko? Lamin na, parat-parat gamay. Tamis nga parat-parat. Pag napuno na ko ni ko pigwahin. Sa atang kuan nagkuan. Abongon din. Yan na guys. Namuwak ng biskwit tagamang kuan. Lamaw. Sana naman. Lamaw. Tambaw sa mga naugana. Aw, sa Wapan ni mahalo. Kaya gamang kutsara na. Lamaw. Grabig biskwit o buhay pagluib. Nangapaw man. Apaw-apaw. Nangapaw. Na, mikos-mikos na yan. Wala man namang kuwaig sa lupin. Kay kuan. Aglasa ba sa tamis, dugangan siya. Madungang siya na is. Tulbaas na na, itong gunitan ka ba sa nindang mansabo? Bukos na na kay. Manihara ba yung taon is nanay nagbuhat kay si tatay ko paparisog. Nag-reels pa mami na eh. Saan man na, ay nasikat ng kuan. Kalaki na ning. Sikat nagbuteng. Oh, lamaw. Magluod na just na naipihan, parang ganin na raman mo. Ganin na raman, ijaha, yung tabi na ito. Yan na sila. Kaslo pa sila. Buling ka mo. Maganda na, nagbuta mo sa India. Nanay, yun na sa pamura mo duga siya, sige pang-ibidyo. Nabibo man may datunay. Di-release pa man. Ang maghugas po sa sila lang. Kaya talaga special siya. Mangsi lagi. Nay. Ano ba? Okay na ni. Naku. Labi na. Nay. Ato ko yung ikaw Kubati, Nay. nakangin na kamungka kaya. Dahil na. Mga antag lamaw guys, ya. Lamaw. Naghanap ka dug sa gulag ang mga lamaw. Sa simong kagara nay. Nansa man na nay, nasamad. Gamay. Hageh. Aghabol na sunang. Nga na lahom sa tumugas. Hinay. Gamay kaso. Gara kados na nay jud. Wala, tikod nang nasamad. Wala samad di. Kawan samad. Titanos. Hindi gamay kaso. Kaya mo lagi pwede budo na. Ila na yung dad. Kamu na pod. Tanta. Antag lamaw. Sana. Unsa na sila tay? Una ning mga kameraman kay pwede ba mag-reels. Ngapaw. Ngaon ang lami ah. Tambaw sa uhaw. Mga ito guys, lamaw. Sana all sa nagchika tayo. Manghuran sa kapurami. Oo, din naman. Manghuran dis purami di ay dani. Magkaan na nay? Sa blooming ra ba des nanay sa mo te lamaw ro na. Blooming tigagi. Nga nabasa tayo ni nung Pilipi nga makaunam pa kung sila magabi. Ala grabe di ay katay nay kaulom. Ay nga nung Pilipi ha? Oo, ay nga na po. Siguro rin nila nung Katinga tos nung Pilipi. Biro. Ano ko sa magabi sa kadua pagkadlawon. Ano nay? Masig kaduhag, nay. Masig makaduhag pangihi. Jaga-jagaan tatay. Magtiwas na og agsa sila sa Papa Gabriel guys. Ako uban-uban ra ko kay ako man may tigtapok sa lobby. So ato na mi datos ibabaw guys. Nga part. Ha? Asa? Oh. Aba. Ala grabe nako oh. Bulig oy. Oh, grabe nako. Para naka ka sus bulig sa saging guys
Wow, wala mi akado. Dari mi guys mag-agisa. Dari mag-agis kakahujan ninong aloy. Atos unahan mo to katong nay video na dato guys, nga katong nay murag pansajaba sa bilar. Di mo hubas no karon wa na jud sa una din hibsan na ning tubig karon wa na. Wa na tubig. Wa pa may kaabot sa ibabaw guys, dahil namin nga kuan kit ang puwak. Hala. Magla naghanap puwak pa pagabril oy. Wala siguro mamuwak din ni padir. Kay daghan magpuwak din eh. Dapat guys, tukad dapat midarhi. Kakahujan. Isa kasako dito pagmukha pa. Hinay. Nagarang puwak ko eh. Ha? Bita. Bita. Biton. Madaot ag isang lakuan. Itanong ni nato. Katro ito ba? Kanira, isa. Ikaw ako rin dari. Kada. Oh. Kaya mahindadin guys. Waday siguro mamuwak dan hey, kadaghan mag napuwak dari. Tapos papagabril. Dana zang pinuwakan. Ang lubi. Tawa guys, maglugi sila dito sa babaw. Tiwa sila glugi dito. Unza. Dapat may daghang napuwakan. Pili ni glugi kay medyo naman, puno-puno. Yes no. Ida may isa dari pa. Dapat di ah. Apa? Dia ada misi babaw guys. Ari na pun may dari maglugi. Dali ra pa kay pila ra man ikabuok. Lagi, pilaran ni kapuno. Ano yung mindan maghinlo guys, sunod mga adlaw. Sina, pumutlon ning ko anay ka na. Pilipil. Hawa di agam. Tansakan na sluloy. Ito ah. Ha? Na naman na ipinuwakan. Gamay rag bunga dari sa ibabaw na ah. May bunga uban, mura magikan gipang lugian gab. Mura gikan gipang lugian. Madulaman og napoy matigom daning gamay. Kay halin ko do na pohon guys, yung sabot na sa papagabris last nanay. Ipahinlo ko no dari. Kaya na grabe namang labunga. Hinduan ko no. Kaya na ipananam. Wala siguro mo agi dani no. Wala tingali mo agi. Gagmay man mura magputot loy. No. O bata. Makatigom nga jag kog kuan ron bot-bot. Hinamay mga tugka na, managang kuwak ka amang ipang kuha na to sa ubos. Mga pinuwakan. Yes. Hanap pa paso-aso kay grabe lamok na, naglamok. Maaknas dudong. Bot-bot sid. Oy. Kuha ka jag bot-bot guys. Hey, bot-bot. Yeah. Waubot-bot ang person. Magdabdabas na doon. Ganta. Ganta guys. Ito birahe ka na ito. Paso na, paso. Ngayon. Bot-bot. Bot-bot sa lubi. Mga bot-bot. Ngayon. Yung ganahan guys, huwag may manglugi. Kanang bot-bot.
Pwede buak guys. Wahon ka dong o tohon. Wahon ka? Pareha sa bulis mga kamot, mga walhon. Itag ng sundang guys. Oy. Ang butbut. Ay, ano. Tiguman ng mga butbut. Ang isod daw balde guys. Piki na sa lanan. May isod ni. Butbut. Uy, ranak na ang butbut. Uy. Ayan guys. Maragulin. Itlog sa kuan, pugo. Saot sa bugtok. Saot dahil ting init guys. Sabi ko na saot sa bugtok. Saot sa ting init guys. Naglupit. Gawa po uwan na. Lamot. Ang paita. Nagagmatoy na sa sidya. Kung may tig-chikas, si Dudong mo lugi mo batak o lugi. Ito masila nagsaka. Madlak man ko guys manuli. Labang kaago. Lain na dyan katagbo na. Lain na dyan matagbuan. Tamis. Gantag lubi. Pukon. Gamay na laman dahil nabilin na ng lubi nila sa ibabaw. Naghana dito nga tumba. Nagham itong lubi dahil sa una. Naghana na tumba pag bagzo eh. Kasayang. Sana guys. Nilugian na si Jana. Dugay na si Zagilugian. Siguro na may lagi ng taruk na ah. Hala kuyaw. Haning tigumon. Pwede na siguro itanam lang no. Kuyaw ano pwede di ay. Wala naman si Zadaray mo kuan. Wala may sud. Na. Ang taruk jud. Saan pa ko guys na. Hindi kahoy dari ngahoy na lamang kuga. Batang dadun. Ipil-ipil. Ngahoy ko daan guys kay arong baghaon ba. May isa. Kaluto na nag-isa kadang aga ng kahudya. Baghaon daan. Mga sunod adlaw ung maghinlo na dani na gamit pang dang agay. Para nang tapukon dari. Ano yung masugnod? Pang isa ka dang agan. Nagka-nice kadyo guys eh. Hala. Dako na makadatong kadyo. Ito. Hindot tari eh. Hindot kadyo lang taon ba? Wala. Babaw. Hindi si babaw. Kaso aglobi kag mayra magbunga. Digit tarag bunga. Daot na iskoan. Sig init ba? Nasa man tamang lampas tali pa. Bado. Bado? Si. Sabit mo ta dari. Dari dong. Si. Nani layas jud dong sa dong. Ang bisa na mo sundang pa de. Ang pasikun. Akar na. Akar na. Ang tekak-akal mo kusundang kaon. Ako na. Mati pa. Lasa ni Daddy no. Ang malulit na ta. Ngayon maganggangan nili mo? Buang nilo eh. Oo. Buwan ka, buwan ganggangan. Hapapi uwan ng rung umay uwan. Paaso nas papagabril. Last na nang gilugi nila, muli nami. Digit raman ang bunga. Nakakuha kay Adjaw. Apilan mo sugnod ilan ang lugi. Ano may lugi yun? Ha? Tiaw ba?
So, dari magpaaso-aso na. Aso-asuhan ba? Sunog. Kaiktan mo nunguti. Tara ta, luod sa man na. Na, unsa to sa miron, man na tamadat igbuteng. Na, sorry jud me, dadi but me. Oy, buteng, dadi but me para nimo. Muli na mi guys, kay human naglugi. Wa ba mo nangabilin diha? Basig na nangabilin ninyo. Sundang. Yung lingkuranan. Yung atsa. Ah, hindi. Muli na jud. Muli na jud mi guys. Danhi mi das nangagi. Dati na. Danhi mi das nangagi kasi na mi nang gidengag. Kato naghakot mis kahoy ba dani. Sana mi nang gidengag. Tagbang na mi. Manguli na ang mga person nga nahuman og panggilogi. Hinay naman sila ni guys kaya natagbangan. Delikado kay mga bato. Pangkuan ba? Lumutan. Awid lang tag maazo na guys. Kanuli tamo. Nagubo na rin ubos. Simula gubing ta na ni. Okay. Gari but-but. Kuling nga. May but-but diha. Mazo na naman na. Nay but-but. Muli na may mother. Bye-bye. Bye-bye. Di na may guys. Kay ako na. Hapon na. Tapos mga buhiin. Naman sila og kuan. Lugi. Ibutang sa ato likod. Kay tabo naman na nice kuan. Kanang isang paluwa. O paluwa. Binuungan. Oh. Nice color. Puti. Pink. Ano may... Tay, mato na may tay.